Hello mga kagusok, may adlaw no sa inyo tanan mga Surigao no. Update nato man mga Surigao no. Ang nahitabo sa ato public market diri sa Boulevard mga kaigsunan mga Surigao noon. Makita nato ang nahitabo sa taas sa ibabaw sa ato mga kagusok no na mo ni nahitabo gahapon sa kusog na hangin diri dapita sa Boulevard mga kaigsunan mga Surigao noon. Makita nato grabe ka open na gud ang taas mga kagusok no. Ato problema na to mga kagusok mga Surigao noon kung muuyan ba mabasa agad jud ang mamaligyaay ng isda ato mga market vendors mga kaigsunan mga Surigao nun apan sa kusog sa hangin mga Surigao nun napalit ang sin mga Surigao nun no. Makita nato ni grabe ka open na jud sila, grabe tag ilar ka tagbutangan ng trapal mga kagusok mga Surigao nun ang ila display para lamang sila maka-display makatinda sa ila mga isda mga kagusok ang labahaw na isda mga display kuman para may kita nato ang ila kaimtang kuman sa ato public market mga kaigsunan mga Surigao nun mauna grabe kadud ka ila kahimtang kuman grabe ka lisod no sa ato adlaw kuman mga kaigsoon ng mga Surigao nung grabe ka init pa man ang Surigao kuman dito baw ang panahon kuman kay lain ng panahon umukalit pag uyan grabe basa ang mamalitay sa mga isda mga kagusok no. Makita nato mga kagusok grabe ato ihangad ang ato uyo sa taas mga kagusok grabe kadud ka open na kagusok no. Makita nato kasud ang ila kahimtang mga kagusok kung unsay nahitabo gahapon sa kusog na hangin diri sa Surigao sa Boulevard Market public nato no. Ang iba niya nag-display mga kagusok kay gumikan mabasa man sa uyan ang inang display kuman mga kagusok ang ila sobra na isda gahapon mo tag-display nila kuman mga kagusok. Nakita nato mga kagusok ang iban waya gyud nagbaligya kay gusto nila na may plastaron sa nila diri ang public market nato mga kagusok ng ang iban nagbaligya ang iban waya mga kaigsuonan mga Surigao nun. Makita nato mga display mga Surigao nun kay mura ka update nato kuman sa Surigao sa ato public market mga kaigsunan mura kasud niya to makita mura jud mag-view sa ako post ko man adlawan ng mga kagusok. Dagan salamat mga Surigao nun sa ako mga followers no na sige ka mo nag-follow sa ako mga video. Salamat sa inyong suporta mga kagusok na inatunta na tabangi ko marajaw na adlaw mga kaigsunan marajaw